Hibuan ka mga tao ang ginalantaw sa otoridad nga mosalmot sa National Rally for Peace nga ipahigayon sa Davao City karong Lunes, January 13. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, gibara-bana ang moabot sa 500,000 ang mosalmot sa dakong rally karong January 13 Lunes. Ang otoridad gipangandaman na ang maong kalihukan. Gibara-bana ang anaa sa 300,000 ngadto sa 500,000 ka miyembro sa religious group nga Iglesia ni Cristo ang mosalmot sa National Peace Rally sa Davao City karong Lunes, Enero 13. Sa kadaghan sa ginalantaw nga mosalmot sa maong kalihukan, ang Davao City Police Office nangandam na sa sobra 2,000 ka pulis nga i-deploy. Expected pa pud na nga dili lang 300,000 ma'am, so naapay mga pipila pod nga dili mga INC nga willing to mag-join for the prayer rally ma'am no. 100% ma'am ang support sa rally sa INC sa Davao City Police Office ma'am. Subay sa mong rally, daghang karsada ang ipasirado. Ang road closure aprobado na sa Davao City Council. Sa gipagulang traffic plan sa City Transport and Traffic Management Office, sugod alas 8 sa buntag, hangtod sa matapos ang kalihukan sa January 13, Lunes, ipasara ang San Pedro Street, corner CM Recto Avenue, pa-corner Quirino Avenue. CM Recto Avenue, corner San Pedro Street, pa-corner Rojas Avenue. Pelayo Street, corner Palma Hill Street, pa-corner Pichon Street. Inigo Street, corner Bonifacio Street, pa-corner Pichon Street. Sibanggoy Street, Ponciano Rotonda, pa-corner San Pedro Street. Rizal Street, corner CM Recto Avenue, paingon Pelayo Street. Bonifacio Street, corner CM Recto Avenue, paingonog corner Pelayo Street. Palma Hill Street, corner CM Recto Avenue, paingon corner Pelayo Street. Bolton Street, corner Bonifacio Street, paingon corner Pichon Street. Ug sa City Hall Drive, ipasirado sa. Kanan nga napulo nga akong gi-mention, nga kalsada is no parking ni siya. Nga naman, tungod kay sa security reason. Doon na say hangyo ang City TMO ngadto sa mga naay transaksyon o tuyo sa mga establishmento nga nahimutang sa mga nasangpit nga mga dalan sa mismong adlaw sa rally. Basig pwede na to, ma-advance, no? Napaman, Huwebes o Biyernes. Then pagkamante, kung pwede lang Tuesday na to ikuan. Tungod kay, wa may problema kung matuta, pero ipahibalaw na nakudaan. Na doon na dyan tayo build up. Samtang dunay mga gitagana nga alternatibong ruta, ilabi na ngadto sa mga pampublikong sakyanan. Sara, base sa gipagulang Proclamation No. 1, Series of 2025 sa Davao City LGU, suspendido ang face-to-face classes sa tanang level sa private ug public schools karong January 13 Lunes. Ug gimanduan nga magpatuman og skeleton workforce arrangement ang tanang national ug local government agencies, lakip ang mga GOCC o kini mga government-owned controlled corporations. Kini aron matud pa nga masiguro ang public order, ang kaluwasan ug convenience sa mga Davaoenyo, ilabi pa nga daghan kaayong karsada ang ipasira anang adlaw. Sara. Okay, daghang salamat Jandy Esteban.